Ang adlaw ipapahulay mga igsuon, konektado kini uban sa Ebreo nga pulong Shabbat nga nagkahulugan, nagpasabot, pahuway. Ang basihanan ni mga igsuon mao ang pagpahulay sa Ginoo diha sa sinugdanan. Ang Ginoo ni pahuway siya human sa ikapito ka adlaw gikan sa tanan niyang mga trabaho o gibuhat, no? Mao na nga ang pag-obserbar sa adlaw ipapahulay nahimo na hinuon kini siya nga usa nga o apil nalangkob kini sa napulo ka mga sugo sa atong Ginoo diha sa paghandom sa pagpahulay sa Ginoo, no? Mao na nga the motive of God's and Israel ceasing from work, mao na nga related kani siya, konektado kini aron mapresko ba, no? Mapresko sila pagbalik gikan sa ilang mga trabaho, no? Mao na nga ang adlaw ipapahulay has become a delight, no? Sa matag usa sa mga tao sa panahon ni Jesus, labi na sa mga Hudiyo, no? Nakaroon mga igsuon aron pagdipinsa niini sa kabalaan sa adlaw ipapahulay, ang mga batid sa balaod sa Israel nagpagula sila og 39 kabuok nga mga ginadili agi o pagkural nining adlaw papahulay, no? O usan niini ang nabuhat sa mga tinun-an ni Jesus ang ilang kalapasan. Din matud pa sa Ebanghelyo, nangutlo silang mga uhay sa trigo o tapos nila kinikuso-kusoan sa ilang mga kamot, ilang gikaon ang lugas. Bini mga igsuon, ang mga Pariseo na ukay, wa sila mahimutang o ilang gisukmatan si Jesus, no? Muna nga si Jesus mga igsuon ni hatag sa iyang depensa sa iyang mga tinun-an sa ilang ipangbuhat sa adlaw ipapahulay. Kay matud pa niya dunay other considerations niini unsa man ni siya ang pagtagbaw sa panginahanglan sa tao, the human need. O dinhi mga igsuon iyang gipadayag ang ehemplo, no? Sama sa ni David nga gigutom, no? O ang iyang mga tao din kini sila exempted sila sa regulation, no? Sa mga balaod, no? Sa pagkaon ni balaan nga pan. Muna nga mga tinunan ni Jesus gitagaan sa permiso pagtugot aron sila makakaon, mabusog sila, no? Sa panginahanglan nilang tawhanon sa adlaw papahulay. Apan baya mga igsuon, the ultimate justification, no? Ang labing yung taas nga hustisya o labing taas nga rason mauni nga matud pa sa Ebanghelyo nga si Jesus ang anak sa tao maoy magbuot sa angay buhaton sa adlaw ipapahulay, because our Lord Jesus, the Son of Man, is the Lord of the Sabbath. Amen. Manindo.